O, paisa. Kita mo na. O, kana boss. Kana boss. Monitor kita. Kana boss. Sige boss, sige boss. What's unlearn ng mundo Kana siya, ako na siya hiluan. Luan? Inuna na ora na siya pagpatay. Sige boss. Olimpio, wala kay sangit, wala pud mi sangit. 150. 150. Basta siguro doon lang yung mapatay gino Sige, siya. sige, sige, kami Tara, bala. tara, Sige, tara. kami bala. Asa man na dapit ni location ani? Sige lang kay ako rang ikuan sa inyo ang kuan ni. I-text ra nimo. I-text ra nako. Basta morning now nga ha. Oh, mo na. 150 deal. Oh, kay wapo ra kayo. Oh, sige, kami bala ni. Oh, Sige, tara. Ya, tara. sige. Mauna ning isin nga location. Hoy, hoy. Pre. Pre. Hoy, Hoy. alisa mo ba? Ning isa oh. Hoy. So. Nara ang gisin nga location. Oh, Barrio Bitokon Tukon. Eh, dito mo na nabitaw. sa unahan. Sa unahan. Ato na to ni. Kay Laaga na dito. na siguro kay mo may yang giikon nga location yun. Tara. Sige nya. Ni isa dia usa mo. Hoy. Pre, alin na pre. Unsa man siya da? Pangatag og biko dia. Ikaw ba nagkakaon dia pre? Ah. Ganihara ko yung pahanggat niyo. Wa na noon. Hurot na. Duro to. Mahal na siya dia. Pilhan na ito, be, kay parang pasada kay mga panghuna-huna ron dahil sa eleksyon ba? Kato akong kontra man tayo di gito mo daw, kay bati mo tugnaw. Papay kami suspect na, pero ako nila mang ko gamay kay saktong tagitsura. Oh, paisa. Kita mo na. O, kana boss. Kana boss. Monitor kita. Kana boss. Sige boss, sige boss. What's unlearn ng mundo Kana siya, ako na siya hiluan. Luan? Inuna na ora na siya pagpatay. Sige boss, sige boss. Sige boss. Mulantaw rami sa imo. Tanawa lang ko ninyo kung saan na. Dali boss. Magkairon man ko. So mangihi sa sulo ko ani. Dali ara ligaw sa ihip ko ani kati. Ihip man dayon. Nanilakaw na boss. Tara. Sige. Nilakaw na boss. Ato na Tara, boss. tanawa ko ninyo ha. Ni ani ora na siya. Sige boss, sige boss.